Moabot sa 8 ka panimalay ang nasunog sa Mayul Compound sa Plaridel Street, Barangay Alang-Alang, Mandawi City, Cebu. Nadawat sa Mandawi City Fire Office ang alarma sa sunog. Alas 4:23 sa hapon, 15 ka mga fire trucks ang miresponde og hingpit na paong ang kayo. Alas 4:59 nga giisa lang sa first alarm status. Nasuta sa Mandawi City Fire Office ang kayo nagsugod sa panimalay sa usa ka maestra nga si Veronica Mayul. Apan si Veronica Mayul may insister nga sa ilang panimalay nagsugod ang kayo og iyang gipasanginlan ang igsuon sa iyang bana nga ilang silingan. Gani siya miingon nga iyang ikiha og arson ang iyang silingan. Apan ang pamilyang Mayul nga iyang gipasanginlan na mahayag nga nagsugod ang aso o gisundan og kayo sa balayman ni Veronica. Base sa dita sa bumbero, anaalang sa 300 metros kwadrados ang apektadong lugar sa sunog nga gipakatap ang 60 ka personnel sa bumbero nga mao'y nipaong sa kayo. Ang Mandawi City Fire Station mibanabana sa gibiling danyo sa sunog nga moabot sa 300,000 pesos. Walay gika-report nga naangol sa insidente. Padayon pa nga gisuta sa kabumbiruhan ang hinungdan sa insidente. Ang apektadong pamilyang nasunugan temporaryong gipahiluna sa Mandawi City Central School. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.